Isa. Bicol. O, mali. Bicol. One. Bicol. Isa. Saro. Zero. Walang mali yun kasi tinuruan kita. Sige nga, dali. Zero. Walang mali kasi tinuruan kita. Dawa. Dua. O, Dua. walang mali. Dali. Wala. Dali at maubos na. Dua. Tulo. Tulo. O, walang mali. Apat. Dawa. Wala, kasi mali yung una eh. O, apat. Dali, ang sunod sa apat. Seven. O, wala. Lima. Lima. Sampu. Anom. Num. Pito. Walo. Mm. Sakba. Mm. Ang sunod sa walo. Bulin ako. Sige, Marte ka pa. Ang sunod sa walo. Siyam. Mm. Isa lang. Siyam. Ano sunod? Sampulo. Oh. Ngayon, ulitin mo ulit. Perfect na. Saro. Wow. Dali, Bicol. Pwede bang muli? Dali. Zero. Oh. Sige. Dua. Oh. Dua nga. Dua. Ano sunod sa dua? Tatlo. Mali. Tulo. Oh. Wala mali. Apat. Hindi, ganito. Ako sasabi, bibilang ako. Hindi. Kailangan may stick. Zero. Ulit na naman eh. Nabigyan na kita sa saro eh. Dua. Oh. Apat. Tulo. Tulo. Oh. Wala mali yan. Apat. Dali. Lima. Sampulo. Anom. Anong? Oh, walang mali. Mali yung sabi mo. Oh, anom. Ano sunod sa anom? Walo. Pito. Pito. Walang mali. Walo. Siyam. Sampulo. Oh, ayan.